Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang gato matatampo, nagdasingan nga, Nick. Delia, taon-taon dam gida day. Unsa ka akong mag-ipon ta? Nga no, makabuhi ka na day na ako. Day, di man to ni dako nga akong sweldo sa akong gitrabahoan, pero paningkamot ko nga dili ka lisod-lisoron. Kung mao mong gusto, at sa mga probinsya man puyo. Ha? Pero day, ang akong trabaho din, naman din syudad. Nick, dili ko gusto nga makigpuyo ko nimo dinhi sa syudad nga dili masayod ang pamilya. Sige day. Sige, mulit tas inyo sa probinsya o malanghitan nilang mamagpapa nimo. Nagkasabot kami sa kong asawa. Kung gusto jud kang magigpuyo sa mga anak do, musugot mi. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man na, sir? Gusto na mo nga anhira mo din himamuyo din hidapit sa amo. Pero ma'am, sir, ang akong trabaho naamagod dito sa syudad. Di na mo na problema do. Ang among concern din kay ang among anak. Ang iyang seguridad. Bisan tunog pobre mi do. Pero wag din tao rin na mo sila lisura. Aring kamot ni Mayo. Sige, sir. Kung mo inyong gusto, akong buhaton. Kana, mao na sakto nga ikaw may mag-adjust sa among anak. Babae gud ning amo niya, ikaw lalaki ka gud. Dong, pasensya na kanilang mamagpapa ha. Nakasabot ko dayo eh. Saktom sad sila. Ako may lalaki. Ako may dapat mag-adjust. Salamat, Dong. Nick, sangit masuk ko. Mulay ba yun? Ay, sa amon nga, layo pa mo kay kong bahion. Ga-adjust pa ko sa oras. Ganun, ahat mo sa kag pagkipuyo dayo eh. Pag-umri mo nagkauyap ng liya. Mahal ako sa liya, bay. O, siya na ang babae nga gusto kong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Oo, mausad. Isang pugpug nga ni magibati ko. Oo. Agwantal nga na, bay. Nagod, bay. Kung saan, nahigugma naman yung mga amigo. Mausap. Ay, kalimot ha. Invite tayo ko siyang kasal. Oo, bay. Mubiyahin mo ka dito sa probinsya. Pwede ra. Pero diretso na ko sa reception. Ha, katilig maliit ko. Di kapoy ka, Dong? Kapoy sa day. Masahion na lang di ka, Dong, be. Ayay. Murag nindot na dayda. Pero murag, naapagay mas nindot na. Saman? Uy! Mo naman ko kung gipahigda. Magmasahi pag gani ko ni mo. Unya na lang, day. Dong, mangumpras ako sa merkado, ha? Ikumpra na ako ng gihatag ni mo para konsumo. Sige, day. Kung gigutom na kakaon na lang diha, na ako'y giluto man sa pamahaw. Sige, day. Amping. Ay, salamat.
Salamat din taon kay day off na ko ron. Magkapahuway gid ko. Kapuya di mo narbaho nga. Kada adlaw Nya, tagduha ka oras ang biyahe, gikan din Padung sa trabahoan. Ay, ga-adjust pagid din taon ng akong lawas. Ang cellphone ni. Di. Kang layam ni. Nahibilin din niya. Kaya saan yung nag-text? Nangutang si Leah. Ano mo siya mapahibaw na ko? Dong, sorry ha. Wa ko makasulti ni mo. Unsaon, sukad ka nagpuyo tao. Alam ko kahatag nilang mga magpapagod. Unya, napadungog-dungog man sila. Kung gusto sila magtukod og negosyo. Unya, wa man sila ikapuhunan ko, no. Mao nga ako lang sang giutangan. Kanuwap ka ni sultian ako, day. Nga pwede mo kong mutabang, good. Maikog ko ni mo, dong, ay. Day. Kutob sa kung kayang matabang. Mutabang din ko. Dili ba niingon mo ko mo nga dili ikalisod-lisoron? Dong. Sige lang. Ako rin mo tiwas og bayad ng utang. Salamat, Dong. Day, nakahuna-huna ko ba? Okay na ni mo nga every Friday na lang ko mupauli din sa ato. Ikas mo kayo plite good kung kada adlaw. Ang akong iplite, ako na lang isave para konsumo na to din sa atong mga kinahanglanon in case doon na emergency. Ikaw, Dong. Okay naman sad nako para at least makatipid sad ka. Kaya para makabawi-bawi pod ka ba karong mga nangagi. Kaya nagsige na ba kag paggawas og kwarta? Okay ramon day good. At least nakatabang ko sa imong pamilya. Basta, magtawagay lang baya kita, ha? O day. Og pwede sa kang magpauban sa imong isuong lalaki din Kanang wa ko para nakay kauban. Sige, Dong. Mo di na inyong bago sit up bay? O bay? Nga di kami ngaon. Mingawon pa bay? Siyempre. Tuig ka pinasabaya mi. Naanad ako nga na siya permi. Pero karon na sa di bay. Gitoyo ni nako kay para makapalit kog mahalon nga singsing. Mag-propose na ko niya. Kung makatigom na ko para singsing bay. Aw mo ba? Aw. Ano bay kumaw na? Karon inigabod ako sa bahay. Mag-propose na kong liha. Nagdahon na gid ako sig kasal. Anong kangit-kit ba din sa amo? Nga, lak pa gid ang bahay. Asam dis liha? Imong Paris, imong gipangita, Dong. Nang. Nahibaw kag asa siya nang? Ay, wa na, uy. Ilayas na yung tingali to, kauban si ang lalaki. O siya nang? Hagpay raman ko nga kakitaan ng naay magsigig anhi niya, Dong. Mingon yun ka nang muadto na ka para mo trabaho. Nya ganina, kimurag nagdaan na tong bag nga dako, uy. Basing gitaba na tingali to. Unsa nang? Sabay sa.
Pero, Sakit kayo, bay. sakto sa rin nga, ibiyag ka dito. Sakit kayang gibuhat, bay. Wa malagi di siya magpahiba. Or unsa ba? Bisang mag-sorry man na siya sa iyang gibuhat ako. Grabe. Sige lang, bay. Gabaan lang sila silang gibuhat mo. Kinsa man eh. Number man. Hello? Nick, Oh. salamat kayo ang nag-ilis og number. Leah? Oo, ako ni. Nanawag ko ang bagay pasaylo sa kong gibuhat ni mo. Dong, pasaylo ako, Dong. Tay, ano man? Asa mo ko napitan ang kuwang ni mo? Dong, nilayas ko tungod kinabaptos ko. Natintal ko, Dong. Oh, Sige ka malagawa sa ato, God. unsa? Dahil nahibaw kang nanarbaho ko para na to. Hibaw ba ka nga nindot na unta kayo kung plano para na to? Mag-propose na unta ko ni mo sa akong pagpauli. Pero wa ka. Nawa ka dito, wa yun gani ka magpahibaw na ko. Pasaylo ako, Dong. Lisod kayo kung kahimtang, Dong. Gibiyaan kas lalaki nga nakapamabdos na ako. Gipuli na kas lalaki nga way ayo. Mahal mo nung kayo, Tikalia. Pero imo lang kiusikan. Naglibog ko kung asa ko napitan na sa'yo. O kung asa ko napitan na kuwang mo. Pero wala tayo mahimo. Gipili mo na mo. Pag-ayo-ayo na lang sa imong kinabuhi. Ginawa ko naman lahat. Sugal ako kahit alam kong talo. Iginugol. Nganong naamagyoy mga babae, nga bisag unsaon ni mugdaog tarong, magbinuang pamaglihapon. Naluoy ba ko niya? Pero unsaon taman, mas gipili man niya ang mangitaglain kaysa musabot sa mong sitwasyon nga unta, gitarong ko man unta siya ug ang iyang pamilya. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN.